The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious oil upon the head, running down on the beard of Aaron, running down on the edge of his garments. It is like the dew of Hermon, descending upon the mountain of Zion. For there the Lord commanded a blessing, life forevermore. Psalm 133, 1-3. He who is slow to wrath has great understanding, but he who is impulsive exalts folly. Proverbs 14:29. Better is a dinner of herbs where love is, than a fatted calf with hatred. A wrathful man stirs up strife, but he who is slow to anger allays contention. Proverbs 15:17-18. So then, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath, for the wrath of man does not produce the righteousness of God. James 1:19-20. He who is slow to anger is better than the mighty, and he who rules his spirit than he who takes a city. Proverbs 16:32. The beginning of strife is like releasing water. Therefore stop contention before a quarrel starts. Proverbs 17:14. Excuse me. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. 1 Corinthians 14:33. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath. Ephesians 4:26. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kalag. Let us examine our conscience kung na ba kita mga sala nga taguan pa. Kining mao mga sala may mong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. They become barrier. So gimanduan kita sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 is the process to be able to recover. Kini man ang gitawag recovery technique or rebound technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kani mo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, pasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat to Diyos sa imong pagdala kanamo dinhi og paglugway pa sa among kinabuhi kini timaylan. Ikaw na pa'y plano sa among kinabuhi. Salamat to Diyos sa imong grasya
Kini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry ug nga ikaw lamang ang magatudlo kanamo sa imong kamatuoran pinagi sa Espiritu Santo. Tangtanga ang mga babag nga diyan sa mga nahuna aron kami makatutok, makapunting, makakonsentrate lamang sa among pagatunan ining adlaw kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga suki na ning atong Bible study, mga kaigsuon nato diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Unsahon na to pag kahimong mananaog din hining kalibutan na og sa umabot na tong kinabuhi. So, padayon ta atong sugdan kadtong dapit din kita mohunong kagahapon bahin kini sa atong spiritual momentum nga gikinahanglan nato nga ipadayon ngadto sa unahan. Our spiritual momentum mao kanang pagbuylo sa atong kinabuhing Kristohanon. So, spiritual momentum puts muscle to our stage of spiritual adulthood. Sa atong lampas na o makapasarta ni ining momentum test nga atong atubangon. So, we maintain plus H dinhi sa atong pagpadayon na atong spiritual momentum. Now, of course, some believers live by trial and error, so sa atong giingon kanimo, and they do not trust God 100%. Kuwang pa. Mao na nga aron mo lig-on, mo ugmad kining atong spiritual momentum, makapadayon kita sa pagsibog sa unahan, we continue to advance in our spiritual life, then padayon usab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao man kini ang proseso kini protocol kini sa Dios nga iyang mando kanato nga atong tumanon. So, spiritual autonomy, nainumdum po magkasa tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, when it comes to spiritual autonomy, kini is a continuation, pagpadayon kini sa plus H, nga inner happiness or perfect happiness sa Dios. Ingon kini nga major problem solving device kining spiritual autonomy. So, diha sa Hebreano 13:5 nagingon man kining maong bersikulo, keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. O kini gikutlo kana diha sa Deuteronomio 31:6. The love of money is the root of all kinds of evil. Ayaw say pa nga ang salapi mo kini ang gamot sa tanan nga dautan no dili sayop na. It is the love of money. It's not our kanang pag misinterpret nini. Do not say, do not believe kining ilang pagtuis nga money is the root of all kinds of evil. No, it's not. It is the love ang imong gugma sa salapi. Mao kana ang gamot sa tanang matang sa dautan. Now, inomdumi ang salapi wa na idisenyo alang sa kalipay, no. Was not designed for happiness. O kung bahin na sa pagkakontento, contentment with what you have happiness in spiritual autonomy. Now, unsa tong
katapusan nga phrase ni ining bersikulo sa Hebrehanon 13, bersikulo 5, nag-ingon, ang last phrase ni ining mong bersikulo, never will I leave you, never will I forsake you. Ang Diyos nagasaad ni ini long before you were born. Nor, now that you are a born-again individual, you still don't trust in God's promise. Pag kamo pag maligon ka na imong pagsalig kaniya sa iyang saad. You see, gisaadan ni sa Diyos kaniya tungo pa ka matao. So, mo na nga atong pagtuo gikinahanglan nga maugmad ug maugmad lamang kini sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Og diha usab sa Romans 14:22 ang naghisgot ka na pagtuo, the faith ngadto sa pulong sa Dios, the faith which you have it to yourself before God. Nagaingon ka na nga, blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. O kini, naghisgot kini sa kahimtang sa status ko sa maong magtotoo na itong gisgutan. Kining maong magtotoo cannot be threatened by any criticism, dili ni siya mahulga sa mga pagsaway tungod kay he knows he's right diha sa spiritual adulthood niya. So, mo na nga niya himplo akong ihatag nimo. Do not join any group who sings because that's worldly. Ito nga kung giingon nimo kagahapon. No. Dili na sakto. Kay you are guided by your conscience, di ba? Ang imong tanlag mo ay magagiya kanimo, and your conscience, which is the norms and standards, must be filled with the Word of God. Ipatuyok na diya sa imong panimuot to circulate in the stream of your consciousness. Muna sa 1 Peter 3:14, nag-iingon kini, but even if you should suffer for what is right, you are blessed. So do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Ug mao na nga kanang manduan kita sa Dios nga ayaw kandog, ayaw pag kanang tinalaw, but pasabot niya na, do not be frightened or be troubled. Ayaw. So, samtang ikaw nagatubo diha sa pulong sa Dios ug imong gamiton kanang problem solving device number 9, mao na giingon og sharing the happiness of God, imo nang ambitan, dili kay ambitan kundi imo nagyong masinati o kanang masinati sakto kanang binisaya, imo nagyong masinati kanang plus H kay sa imo mang resulta man sa imong pagpadayon sa imong spiritual momentum. So, mao na ang Roma 14:22 nagingon, hast thou faith, na kabay pagtuo, have it to thyself before God. Kuptig na, gunitig na. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. Mo na giingon diha sa maong bersikulo. Now kanang approves, that means you already know your norms and standards. Nga mao kanang tanlag. Og gidugangan pag yun na pangingon, happy is the believer who measures his norms and standards, ang iyang conscience based on God's norms and standards. Siya usa ka magtotoo nga anaa na sa iyang spiritual autonomy. Now, 1 Peter chapter 3 verse 14 nagingon, but even if you should
suffer for what is right, you are blessed. Ang blessed there is makarios. Happy is the man, or happy are you, blessed are you. Do not fear what they fear, do not be frightened or troubled. So, now, dunay tulo ka inon ta relationships of conditional clauses. Now, ang nag-una nini is cause and effect relationship. If you put moto akong iimplo nimo nga kung imong ibutang ang kaldero sa sugang, okay mo na cause and effect relationship. Sunod mo ang evidence and inference. So, ihimplo nini ang tubig init gyud. Kay giinit man gitungtong man imo sa sugang. Okay? Mo na ikaduha. O ang ikatulo mo na ginganlan og equivalence. Meaning equality. So, ablihi ang imong Biblia de sa Roma 8 versikulo 13b. Kay naghisgot ka na og for cause and effect relationship. Ikaduha, evidence inference. 1 Corinthians 15:44 ang reference niya na. Nag-ingon kini, if there is a natural body, there's also a spiritual body. Ang but pasabot sa natural body is soulish. Kalagnon lang. Apanaapoy, espirituhanon. If there is a natural body, there's also a spiritual body. Now, kung bahin na nang giyatong gisgutag equivalence na sa Galatia 2:18. Now, there are 4 conditions of conditional clause. Now, we are talking about the Greek grammar niini. Okay? Una niini, first class condition is condition. Which now, kining maong first class condition is condition. The simple condition is true for the sake of argument. So sa Binisaya pa, tugutan ta nga tinuod. Now, sa ilang Greek grammar, gitawag ni prothesis. First class condition. Sa second class condition, known as contrary to facts, kontra o supak sa tinunsay tinuod. Now, ang third class is what we call traditionally known as the more probable future condition, either hypothetical situation. O ang ikaupat, the fourth class, called the less probable future condition. Kay kini more of a wish, kana bang panghinaot. It is the optative mood of the prothesis. Okay? Now, dili sa tamo dupot ni bahin ni grammar kay basig maglibog ka. Unya na lang nato na i-set aside sa nato na. Now, diha sa 1 Peter 3:14 nag-ingon kini, but and if ye suffer for righteousness' sake, happy are ye, and be not afraid of their terror, neither be troubled. Now, under adverse circumstances, you cannot force yourself to be happy. Dili mo pugos mo kaugalingon sa pagkalipay. Now, sa diha nga magtotoo is already in spiritual adulthood. Nakakabot na siya nining gitawag na itong spirituhanon, adulthood. It is impossible not to have trials. Imposible. Kaya ang mga pagsuway, this make a believer able to apply Bible doctrine. O ang resulta, kalipay. You see?
So balik na punta ni gitawag og prothesis. Kay kining prothesis, this is a premise. Okay? So ihimplo nato tong kaldero nga atong ihimplo kaganiha. Ang prothesis o premise nag-ingon kung itungtong sa sugang. Okay? Imong itungtong. Ang apodosis niini, ang conclusion mo nga mo init. So mo na ang prothesis kung itungtong sa sugang ang kaldero, then ang conclusion, consequence mo init. Kaya na may kayo dihang kanang mo ni nagada sa init, so mo na mo init ug imong itungtong sa sugang, kasabot ka. So ang prinsipyo mo ni to suffer for righteousness' sake is a reference to momentum testing. What are the four momentum testing? Nga ingnon ta mao gini ang anto kanunay magamit. I mean matagbuan ang momentum testing. Four ni sila, upat. Ang una nini is people testing, mga tao. Mo suway ka nato. Ikaduha, ang atong pangunahuna, suwayan. Ikatulo, ang mga sistema ng kalibutan na. Mo suway ka nato. Ug ang ikaupat, ang katalagman nga pagsuway. Disaster testing. Okay? Now, the recipients of 1 Peter 3:14 have not yet reached the spiritual autonomy nining bahina. So, balik ta sa 1 Peter 3:14 again. There is a part which says, na bahin diha nga nagyon, do not fear what they fear. Kini nagahisgot ngadtos mga magtotoo nga wa pa makakabot sa spiritual autonomy. See? Mao na ang pasabot, do not fear what they fear. Naghisgot ni ngadtos mga magtotoo nga wa pang makakabot sa spiritual autonomy. So, kanang adto ta sa 1 Peter chapter 4 verse 14. Okay? Ang kaganiha 1 Peter 3, karon 1 Peter 4 verse 14. Nagaingon kini. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed. Bulahan ka. For the Spirit of glory and of God rests on you. Now, this is only true kung ikaw napunan sa Espiritu Santo. Di man iyon. Dili man ang tanan ang magkatagamtam niini. This is only true kung ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Okay. Adto na punta sa James chapter 1 verse 2. Nag-ingon kini, consider it pure joy. Unsa ning pure joy? Perfect happiness ni. Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds. Now, kini trials are 4 momentum tests. Now, unsa katutong providential preventive suffering? Ang laing nga ni nituod is warm up for momentum testing. Painit, okay? Warm up. Ang plus H, hingpit nga kalipay, masinati kini sa diha nga ang magtutuo nakakabot na sa area of spiritual adulthood. Inigabot kini niya ng maong ang plus H iya nagyong masinati. Okay? Now, ang Dios nagasangkap sa matag magtutuo o kasulbaran sa bisag unsang suliran sa kinabuhi. God provides every believer a solution to any problem in life. So, naghisgot man ta nining problem-solving device number 9.
Sa katotoang number 9, sharing the happiness of God. Now, by the way, the mental status of a believer, mao ni ang dapit area of spiritual adulthood. Okay? So, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Ang spiritual self-esteem, mao ni dinhi mo abot ang providential preventive suffering diha sa spiritual self-esteem. Whereas ang spiritual autonomy, gate 7 kini, sa momentum testing kini, o ang spiritual maturity, mao na ni ang evidence testing. Super grace, status ka na diha. Super grace. Labaw pa ka sa ordinaryo nga grasya. Super grace na God. Mao ni na kabuot yun ni Apostol Pablo. Excuse me. So, James 1:2, consider it pure joy, ang buto-sabot, perfect happiness, my brothers, whenever you face trials of many kinds. So, timan spiritual self-esteem, mao ni providential preventive suffering, diha. Ang spiritual autonomy, naanay momentum testing, gate 7 kini. O ang spiritual maturity, mao ni evidence testing. O kini spiritual maturity, mao na ni ang super grace status. Now, Philippians 4:11. Now, you will notice nga sige tag kutlo dinhi og mga bersikulo. Philippians 4:11 nagaingon, I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. Verse 12, I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. Verse 13, I can do everything through Him who gives me strength. Ang usa ka magtotoo, kinahanglan nga iyang masayran how to equate dying with living. Yes, mao na. O kini makamot lamang nato sa diha nga nagapadayon kita sa pagtuon kanang sibog ngadto sa unahan when we are advancing in our spiritual life. O tuod no, kung bahin na ganing mga suliran, mga problema, dili ni kaampuan. Okay? Dili ni mo ni maampuan yung Ginoo. Tangtanga ra ni akong sakit. Dili. Not all problems, na dili tanan nga mga suliran can be prayed for. But to use the problem-solving devices. Kaya ang pag-ampo, wa man ni malista sa 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato mga magtotoo. Wa man. Nakita nimo nga naa ba nga ang pag-ampo is problem-solving device? Dili. Kaya gatong pag-ampo, that is expressing our gratitude, our thanksgiving ngadto sa Dios. And it is our communication. Means of communication is prayer. Dili na problem-solving device. You see? Makita nimo nga kung bahin na ganig 10 problem-solving device, ato ra guning tukion usa kining James 1:22-25. Ano lang usa ka bersikulo, verse 22, nagaingon kini, but prove yourselves to be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. See, dili lang kay kutom ra sa pagpaminaw, kung dili imo gyud nang unsa
imong buhaton, imong tumanon. Be ye doers of my word, not only hearers. Because if you only hear, not doing it, you are just deceiving yourself. Mo na ibot pasabot sa James 1:22. Now, of course, ang usa ka magtotoo who is a doer of the word, nagatuman siya sa spiritual skills, tulo ka spiritual skills. Niya may lain kining bahin ha. This is different from this spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kini kanang laining kanang bahin ni sa imo ng pagpadayon na diha sa imong spiritual momentum. Mao na nga ang tulo ka spiritual skills dinhi ang nag-una niini ang rebound, ang imong pagsugid sa imong mga sala aron malimpyuhan ka sa mga sala ug ikaw padayon na pod na napug kay katakos pagpadayon sa pagtuman sa imong espirituhanong kinabuhi. You see, you have the capacity to continue fulfilling the protocol plan of God. So that is rebound. Muna una. Ikaduha, ang Operation Z. Well, of course, unyan na ko na i-explicar may tuon ng Operation Z. How it operates. Okay? Ug ang ikatulo, muna ang paggamit nining napulo ka mga solusyon sa ato mga sulan. 10 problem-solving devices. So these are the three. Rebound, Operation Z, o utilization of the 10 problem-solving devices. Now, ang doer of the word, kanto nagatuman sa pulong, gitawag ni siya og epinosis believer. Epinosis, E-P-I-G-N-O-S-I-S, epinosis, labaw pa sa kaybalo. Okay? So, a doer of the word is an epinosis believer. Kay iya dili ikaw mo metabolize. It's God, the Holy Spirit, who metabolizes Bible doctrine. Og siya naga-function sa iyang Christian way of life. Og he is in his spiritual momentum, nagatuman sa dili kasagaran nga espirituhanong pagkinabuhi, nagatuman sa protokol nga plano sa Dios. You see, the Christian way of life, ako kanang giingon, is a mental attitude life. Niani, it's a system of thinking. A believer thinks divine viewpoint, which is the mind of Christ. Mo kanay huna-huna ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16. O gawas pa niini, a doer of the word, ang magtutuo nga nagatuman sa pulong sa Dios, mapaubsanon kini nga klases tao. He is a humble person. O ang humility is a mental attitude. Okay? So, padayon siya. He takes in the excuse me. He takes in the post-salvation epistemological rehabilitation. O iya kining gipatuyok, patuyok-tuyok, palibot-libot diya sa iyang panimot in the stream of his consciousness. Inumdumi nga ang doer of the word, kadto nagatuman sa pulong, kanunay ni siyang kanang nahibaw. He is conscious sa iyang espirituhanon nga pagbarog. He is an invisible hero, a winner believer, mananaog. Gani, ang pulong sa Dios mao iyang kinabuhi na karon. Bible doctrine is his life now. Without the 10 problem-solving devices, ang magtutuo, dili siya makatuman sa espirituhanong pagkinabuhi. Dili. Kaya abi nimo, ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, matuman lamang kini effectively in a spiritual way.
not in a human way. Inundong ka ba sa definition yun sa Christian way of life? Okay, paminaw. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Sa Binisaya pa, ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, paagi kini nga dili kasagaran, paagis pagkinabuhi nga dili kasagaran. Ug tungod niini, kini nang inahanglan pod og dili kasagarang paagi sa pagtuman. Mao na ibot pasabot sa Binisaya. Ug ang supernatural way of execution pinaagi lamang sa gitawag nato faith, rest, life. Katong kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pahulay. Faith, rest, life. Kaya binimo, ang pulong sa Dios kanang tandi kini sa kanang murag samin is compared to a mirror. Okay? Ang samin gamiton kini to see ourselves. Ang atong naong ba? O aron kita may sa atong kaugalingon and know himself or herself. Now, a person can analyze himself or herself, pinagi siyang pagtanaw siyang kaugalingon, pinagi niya ng samin. Gusto? A believer's mirror is the Word of God. Mao na, ang iyang samin, mao ang pulong sa Dios. Kaya iyang ma-analyze iyang kaugalingon. So, ay binisayag analyze, masuta, tingali. He can analyze himself, pinagi sa pulong sa Dios. Apan, unas tanan, ang magtutuo has to have positive mental attitude. Kinahanglan magbaton siya o positibong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Otherwise, dili siya maka-analyze ang kaugalingon. Kasabot ka? So, ang iyang mental attitude, ang iyang kanang pagtagad, pinagi siyang unahuna, pagtagad niya ngadto sa pulong sa Dios, di lang kay kutubras pagkapositibo, kundi kinahanglan nagbukal-bukal kining iyang pagtagad. It should be boiling hot. Nainomdong ka ba sa atong gisgutan nga tulo ka kanang matang sa pagtagad ngadto sa pulong sa Dios? The three attitudes towards the Word of God. Ang una, cold, bugnaw. Yung kaduha, lukewarm. Ang bugnaw, ang init, lukewarm. Mao nagingon og kanang inadlaw. Mao man tiyan ni Bisaya. Okay. Ang ikatulo sa man, gabukal-bukal, boiling hot. Ug mao kana ang buot sa Dios nga imong batunan nga pagtagad ngadto sa iyang pulong. Kasabot ka na. So mao ka na. Di lang kay magpositibo ka kundi magbukal-bukal gyud ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Mo'y hinungdan nga mao kini ang tinguha sa Dios. Mao kana iyang kabubuton for every believer to have towards Bible doctrine in order for him nga siya mahimong espirituhanon nga magtotoo, ipinosis believer, o gitawag na sa itong ingon, invisible hero, and for him to be able sa pagkinabuhi ni ining mabulokon nga espirituhanong pagkinabuhi. In short, winner believer siya. You see? Mo ni ang mga punto atong gisgutan, bahin ining unsaon nato pagkahimong mga mananaog ining kinabuhi ug sa umabot natong kinabuhi. Kasabot ka. So mao na nga ikinahanglan nga atong padayon sa itong spiritual momentum kay nanginahanglan kita gahom. Of course, kung watay gahom o
Kano sa ama nato na maangkon kanang maong gahom, pinagi sa atong pagtuman sa mga kanang kabubuton o tuyo sa Dios sa kinabuhi. Ang iyang protocol nga plano. You see? Now, buot sa Dios nga kita makaangkon ining gahom. Pinagi sa atong pagpadayon sa atong Kristiyanong pagkinabuhi, subay sa iyang plano. So, kining maong gahom, pinagi kini sa kanang lihok sa Espiritu Santo. Of course, nga naaman ta magpuyo diya sa atong dapit nga puluyanan, di operational divine dynasty where there is the power. O this power is part of God's provision alang kanato. So, mao na nga buot sa Dios nga kitang mga magtotoo makagamit niining maong gahom. Apan nanginahanglan kini sa atong kanang kabubuton, decision to decide whether we wish to be a winner or a loser. Kaya naman tayo kabubuton, ipagamit man na sa Dios nato. So, sama niya itong pagkinabuhi ni Ginoong Jesucristo sa iyang first advent, iyang gigamit ang gahom sa Espiritu Santo. So, mao na nga, kita, gimanduan nga magpadayon kita to reside in the operational divine dynasty. Kay diha ang gahom da gitawag nato og great power experiment. Nag-experimentuhan na ba Ginoong Jesucristo? O iya nagyong napruibahan gyud niya, gipamatuod gyud niya nga it definitely worked ning salir gyud. Okay? Now, kitang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo automatically nahimutang new species, new creature. Now, mura og kanang subo palandungon, no? It is tragic nga daghan sa itong mga kaigsunang Kristuhanon nga wa kay bawo niining mga butanga, niining gahom na atong maangkon. It's really tragic. A lot of believers do not know about this power. They do not know that this power has to be decided, decision to use this power. They do not know how to permanently use this power. Imagine na kay gahom o kining gahom magikan sa Espiritu Santo o samtang si Ginoong Jesucristo naga sinati sa iyang pasyon, ang iyang pag-antos dito sa cross. Ibaw ka, samtang nag-antos siya dito, He was at the same time holding the universe. Ang iyang pagka-Diyos. He held it. The miracles that our Lord performed were done. Pinagi sa iyang pagka-Diyos. You see? Mo ni ang buti pasabot nga the omnipotence of the Godhead. Omni, kaning omnipotence. Omni means all, ang tanan. Ang potence, ang buot pasabot ni gahom. You see? So, siya, sa iyang pagkasakop sa Godhead, is all powerful. Kaya ang plano sa Diyos, hingpit. It's perfect. Ug ang tanan nga may tabo sa imong kinabuhi, hingpit, perfect. Everything that happens in life is perfect. God is infinite and eternal. He exists eternally in three persons. Ug matag persona, ana exactly the same power and omnipotence. Naningsod na taniining Godhead, nining kanang Holy Trinity. Question na ipangutana. O ipangutana mo gini sa uban. Can God make or create a boulder? Kana bang bato nga dako that He cannot carry?
Makabuhat ba ang Dios kuno og batong dako nga dili niya kanang mabuswat? No. Kini pangutanaha sayo. Binuang ning pangutanaha. That premise is already wrong. This question is in line with Satan's question. Na tukma ni sa pangutana ni Satanas, can you turn this stone into bread? Mabito to iyang kanang tintal ni niya si Ginoong Jesucristo samtang nagapuasa ang atong Ginoong Jesucristo. Now, kung bahin na gani omnipotence sa Dios, God's omnipotence cannot be separated from His holiness. Dili. Now, unsa may langkob sa iyang holiness, sa iyang pagkabalaan. Well, duha niya ka, tulo ka mga kinaiya sa Dios. Hustisya, pagkamatarong, o gugma. His justice, His righteousness, and His love. All perfect. Kaning tulo, puro na hingpit. Now, ang plano sa Diyos nga Amahan alang ni Ginoong Jesucristo, maunang hingpit, mauna ito iyang plano sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Today, God's power is available to every believer. You see? O kini grasya. Unsa may nag-a-appeal o kanang what includes kining niining maong gahom? Well, ang tanan nga spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanato. Ehemplo, kadtong 10 problem solving devices. Ang GAP, Grace Apparatus for Perception. Unsa man ni? Grace Apparatus for Perception. Grasya kini nga mga kahimanan atong magamit alang sa pagtuon sa pulong sa Dios. GAP. Nag-apil na ni pastor teacher, pastor magtutudlo, ang kanang venue, ang dapit nga himuan sa maong pagsimba sa Dios, okay, o pagtuon sa pulong sa Dios, o ang balaang Espiritu Santo. Apil ni sa Grace Apparatus for Perception. Okay? Unya, ang ikatulo niini, ang atong gihisgutan kagapon nga ECS, Edification Complex of the Soul. Ang dakbalay sa atong kalag. Ang ikaupat, ang operational divine dynasty. Mga spiritual assets niya ang atong isugutan, ha? Operational divine dynasty, mao kini ang protocol plan of God, puy-anan sa mga magtotoo, God's power system, protocol plan of God, the Christian way of life. Sa pa, mao ni ang kanang mga ngan niining maong gisangkap sa Dios kanato nga operational divine dynasty. Puloy-anan, royal palace sa mga magtotoo, kanatong mga magtotoo. Nya ikalima, ang 3 spiritual skills. Well, rebound, Operation Z, ug ang paggamit nato sa 10 problem solving devices. 3 spiritual skills. Apil na nini, of course, rebound ang naguna, etc. Daghan pa ng mga spiritual assets. So, mga tanan na po kunimo, no? Okay, musingit na gamay mahitungod din. This is a review man po. When did kining great power experiment, ganun sa ama ni magsugod? Kung mga tanan kunimo. Aron paglabas sa imong panumduman. Kanus magsugod kining great power experiment. Well, kung imo kining hisgutan gyud in its deep kanang study,
atong hisgutan po ang mga dispensation sa mga panahon, okay? O periods, dispensations. Ang nag-una nini is theocentric, God-centered. Ikaduha, Christocentric, Lord Jesus Christ-centered. O ang ikatulo, final destiny, eschatological na ni. Well, ubos sa theocentric. Ato lang ni isingit. Ubos ni ining theocentric. Unsa tong theocentric? God-centered. Mo kining panahon sa mga hintil ug panahon sa Israel. Okay? Og ubos sa Christocentric, duha pod ang hypostatic union ni Ginoong Kristo og ang ikaduha panahon sa simbahan, church age. Okay? Now, kadtong final destiny nga itong giingon, di pa dugay, eschatological. Unsa man ni eschatological? Study of the future ni. Mga prophetic na ning nga itong gisgutan ng tribulation period ug ang millennium. Unsa man ning millennium? 1,000 literal years of our Lord Jesus Christ reign din sa kalibutan. Okay, humana sa unsa? Humana sa second coming. Well, anyway, kini great power experiment nagsugod gyud atol sa virgin birth, pagkatawo nga birhen sa atong Ginoo Kristo. O nahuman kini sa iyang pagkabanhaw. Okay? So dito magsugod sa pagkatao gyud sa atong Ginoo Kristo through the virgin birth. O natapos sa iyang pagkabanhaw. Now, by the way, ang four Gospels sa New Testament, unsa man, kinsa man kaninyong na hibaw nini, the four Gospels. Well, of course, Matthew, Mark, Luke, ug John. Mao ni ang upat ka mga Gospels. Our Lord Jesus Christ started His ministry in chapter 5, Sermon on the Mount. Okay? Now, ako malikon nga ang gahom sa Dios available kini sa tanan o matag magtotoo. Grasya kini. Ang Dios omnipotente, all-powerful, labawng makagagahom. So, mao nang mangutana ko nimo. Have you already experienced God's power? We should know all these things. Unsaon man. Pagtuon. Naanapod. Pagtuon sa pulong sa Dios. There is no substitute to taking in the Word of God, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kini, ang magatudlo ka nato, bahin ining gahom nga itong isgutan. You want to be, you want to gain this power? Buot ka ba? Available kini. Yeah, ining atong pagtuon ini. This power is given by God to us at this time, nining atong panahon karon sa church age, between sa hypostatic union ni Ginoong Kristo o sa panahon sa simbahan nga diin ania kita karon. So kining maong gaho gihatag ni sa Dios, gisangkapan kita sa Dios niini niining panahon. So mao bitaw na gitawag ni unique age, mystery age, kining atong gipuy-an karon. So since we are here, niining gitawag og post-canon period, church age, naga-enjoy kita niining maong gahom. So mao nung nangutana ko nimo, nagapahimos na bag na imo na bagyong nasinati kining maong gahom.
Okay? Ang tuning ipadayon ugma. Itong paghisgot ni ining maong gahom. Kung buot yung kang makaangko nini, makasinati nini. Okay? Kini mahinungdanon. We only pass this world once. So karon ang panahon nga atong mapahimuslan kini. Kay di madugay. Okay? Ulahin ang tanan. Mao nang atong pahimuslan mientras nagaginawa pa ta askil pang atong panglawas na patay lantip nga panguna-huna makasabot pa ta sa atong ipangtun-an. All of this grasya kasabot ka. So mao ni nga atong pasabot nimo gyud. Timan-an gyud ni nato, gisilsil na gyud ni nato nga kita nagalabay lang tanin atong kinabuhi. Lumalabay lang lagi ta. It's a fleeting na panahon ni atong pagpuyo. Okay? Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mo sa imong dugang kamaturan. Salamat. Nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini Diyos gamita kining maong ministry. Sumala sa imong kabuoton. Dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.